What's up mga Bisaya? Di ka makita? Puro kamot na ako. Di ka mong gano'y kasayang. So for today's video mga kabisaya is na kami diri karon sa Lorena. So nami hadapit sa kapasiyan mi dapit kay mga beginners mo yang ula-ula paggamay pero mailaran ni unya sa gaytiro sa ani. So for today's video mga kabisaya, we're going to do a prank and challenge sa in public. So that's all for kuan karon guys. Sila lagi Bisaya o lagi natanaw sa gano'n. So bye-bye. without further ado, let's do this. Kuan, ulo kag-asa ng kuan, ano ka nang balay ni kuan, itong Goku? Ha? Balay ni Goku ba? Goku. Wag, katugong kaaway ni kuan ni Vegeta. Katong sa kuan ba, planetamic ba? Katugong mo ano? So karon ton sa amanay nang gilibrihan naman ka nako. Dapat jadi buhatan tanang isugo nako. Sugo mo? Kani lang. Kita ang kuan tubahan susap. Anak. Sayaw atong kuan katong ten beng. Iya, punta. Sige na. Wala balibaray kay ay wala kliti pa uli. Kliti pa uli. May kliti pa uli. Asa man? G dile. Asa man? Ana ra gud anang no face mask, no entry. Ana ra katawangan sayaw. Yan, G. Di na. Sa ana ra gud atubangan no. Sige na. G. Mana sa natong kaunin ko? Sige, dali ako na. So guys, alay na si Tonton guys. Tuwa sa Shusha guys. Let's dance this. Dance. A few moments later. Sige. Sige na. Play na. Ya wala. Dali. Wala pamiliti lagi pa uli. Sa dito sa? Kita na reaction ba? Dali. Kami kanta. Boy lagi. Kanta lagi. Tapat. Okay. Hata. Okay. 3, 2, 1, go!